Maayong adlaw kaninyo mga bata. Excited nako nga musaysay sa atong asoy karong adlaw. Ang istorya naghatag og impormasyon sa mga magtutuon may tungod sa paghatag og importansya sa pagpakita sa maayong pamatasan, pagpakita sa pagtahod o paghigugma sa ginikanan. Andam na ba mo? Tara, atong sutaon ang asoy niining maong istorya. Si Nanay Norma. Sinulat ni Cecil M. Castro o gidibuho ni Oliver T. Herbolingo. Si Nanay Norma usa kay nahan nga buutan og kugihan. Mapinanggaon kaayo siya sa iyang mga anak. Kada adlaw sayo siya mumata aron magluto og pagkaon. Manini iyang kaliguon og ilisan si Nining. Ihatod ni Nanay Norma sila Nining og Juan sa eskwelahan. Malipayon og mapasalamaton kaayo si Nining sa iyang inahan. Usa ka adlaw natingala si Nining kay naghigda pa man ang iyang nanay. Iya kining giduol ug iyang nasuta nga gihilantan di ay siya. Kipakaon dayon ni Nining ang iyang nanay sa niluto niya nga lugaw. Tungod niini, nawala dayon ang hilanat ni Nanay Norma. Ug dinhi natapos ang atong asoy. Karon, duna ko'y mga pangutana kaninyo. Una, kinsa ang buutan o kugihan nga inahan nila Nining ug Juan? Sakto, si Nanay Norma. Ikaduha, unsay reaksyon ni Nining kang Nanay Norma kabahin sa pagkabutan, pagkakugihan o pagkamapinanggaon nini? Oo, mapasalamaton gid kaayo si Nining. Kamo, mapasalamaton ba kamo sa inyong mga ginikanan? Maayo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Sa sunod na pod, magkita-kita ta. Bye!